Huy, Tylan! Tylan. Naami problema ba? Kanang naaman mi crush kod. Guwapa kaayo siya. Pero wala mi kabalo kung sa imong buhaton ba. Pwede ka magtabang na mo? Sige. Ang inyong kinahanglang buhaton kay gamiton ninyo ang mga pick-up lines. So magduol mo sa usa ka babae, then mag-ingon mo sa iyo. Uy, pwede ko mangutana. Pwede. Kung kaston ka, asay ganahan mong kaston? Wala pa ko kahibalo. Ikaw? Kung ako, siguro ang ganahan ako tapad nimo. Ay! Joke. Lako na dong. Gay. Hoy, Day. Ang saman. Nakabantay ka diha sa langit. Kulang ang isa ka star. Asa di ay siya? Naaman sa akong kastubangan. Char. Maayo gid ka dong, no? Kinsay mong ngalan? Si Connor. Joke. Lako na dong. Uy, Unsa man? nilaag man ka kagabi imes no? Wala ra ba? Nga naman. Kay naabot manggod ka sa akong damgo. Grabe! Joke. Lako na dong. Uy, dahil mahayo kong bulpin ha? Sige. Akay bulpin? Naaraman. Sige. Di lagi siya maagi dahil. Muagi na, oy. Mo ba? Sige, suwat mong number bit. Sige, akong number kay 09. Joke. Lako ka dong. Ay, Day. Pwede ka mamutana? Pwede. Pwede ba tawag uyab? Dili, oy. Nakadungog ka sa akong isulti. Nakadungog bayak ko. Sige, sa man daw. Ingon nimo nga pwede pa ta mag-uyab. Pwede ka ayaw? Sige. Maka-hard yun ang akong tanawon, ana. Joke. Lako na dong. Oy, Miga, Unsa man? makagikapoy. Wala. Ngano di ay? Kay kanina raman ka nagdagan-dagan sa akong una-una pa. Istoryahin. Joke. Lako na dong. Uy, Day. Unsa man? Ganahan ka ban? Ako dili. Ay, dili ako. Di ay? Oy, Tylan! Nagbalibad yun siya sa among mga pick-up line. Unsa? Nagligo ba mo ganina? Baho ba mo? Di man! Humod ka ayaw! Naa ba mo'y hugaw sa inyong ngipon? Oo, di ay na. Mao siguro na. Uy, Day. Unsa man? Gan... Uy, Day. Unsa man? Uy, Ay, pag diha! Uy! Tylan! All right, we're gonna bring it down a little from that. We're gonna keep rolling, but just Mahulog ka! Mahulog